What? No, no, no. Ay, padalagin ba? Mo gawas oh. Sige na ba? Sige na ba? Sige, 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 sige. Para mo gawas sa ambak ko. Sige na, dalagin mo. Ambak ka. Para ka makamag. Ano pre mo ambak pre? Ipasok mo ambak. Ay, aray. Makamag. Pakipo ta kadagdag ka. Mugawas, mugawas. Baba oh. Para makita man. Na, na. Ayaw maglilaya ha? Ay, atas, balik ka! Balik ka! Lihok, lihok. Wow, pati. Mamangit. Daliko. Kuha na ko iban inang Ikog. bangkit ba Kuhay bangkit. rabis ba? Kuhay rabis. Kuha rabis pa. Kuhay ngipon. Kuhay ngipon. Eh, ini kan emang action paganga. Oh, muhangad naman siya mo. Muhangad bago ni makudlo. Ay, maglilaya, warok. Ayo malapit lang, ibahan mo sa tao lang. Naigo! Naigo! Ha? Natunog ka? Dili, hayat kay likod. Likod na nga, likod. Para, ang ngipon ko ng Ayan, ngipon. ayan. Ayun, ninga nga. Ako, tanong babalik. Daton butol. Patulog ka. Relax, dili. Ay, pagani. Ay! Ay, magliliya ako. Buy. Para may bawal na ano. Ay, ito ano eh. Pagani. Masarap, lumpat. Hinay. Masarap. Si mama na turan. Hinay, lumpat, guys. Ay ka. Dili, magsaba ha. Magsaba sa rakay sa Leon. Pagani.
Nagkurog. Wala. Mapalit pa. Natandog ang gamot. Ina. Pago pa tayo. Kakyat tayo. Ay, Kuya William. Sisi ka man. Ay, ito sa What? Diba, hinahin mo kamang. Lala. Gay! Ha? Ay, kalo.